anong asa din ka lapit ma'am? Ha? Ano ka ba? Ha? Ay, may nagpapaabot ko ba? Sa tanawa na daan kayo kasi pag wala ma'am, bili ka na ano ma'am. Dali lang. Ah, kadong ang trabaho ma'am? Ha? Ha? Upa bini? Yan na lang yan. Ano dapit ma'am? Ano dapit? Ah, Bulacau. Sige, sige. Ano problema? Apa ito? Ako ba? Wait, sakay. Okay. Salamat kayo. Sino pa kayo ma'am? Yummy. Yummy? Oh, yummy. Ah, orly. Sige, salamat. Alis ako, thank you. Yung mga idol, nato ipakita karon na mao ni ang 1xbet. Dali ra kay ni i-register, ibutan lang imong number diri. Unya anak kanindot mga idol, ayaw kalimot sa paggamit sa ako ang promo code first deposit mo idol basin ikay makadaog sa 12,000. Nya mobet ka diri pwede ra sa NBE, PBE naa diri tanan mga casino ga games naa diri tanan. Unya anak kanindot ani mga idol kay pwede ra ka makapos sa diri na mga casino tanan nya pwede ra ka maka-withdraw sa GCash o pwede ka maka-cash in sa GCash o Pimaya. Mao ni siya ang 1xbet.